imong bulsa be? Dili man. Nga nang diri man imong ginabot ng sakong sinsilyo. Unsay purpose ana? Kay pag mahurot niya akong sinsilyo diri dira na kumukuot sa imuha. Maayo bata. Grabe yung ramaan. Pre. Diyo ko nagmahay pre ba nga sa imo ko magpatudlo. Nakita nimo kung unsay reaksyon niya? Simple ra kayo. Kung unsa siya kakilig sa akong gingon? Klaro gi kayo Mo na. nagingon ako nga double meaning. Iwasag mga diskarte ng tawhana. Eager mo kayo. Kunya nakuha na nimo, na-gets nimo? Kuha na kayo nako pre, naka-record na. Panahon na para ikaw na pa mo diskarte. Ako na matuon. Aw nya, pase sa ako kay napakoy buhaton sa balay. Sige sige kaya. Kunya, adtuon na nimo to. Balik ko na ko to. Right. Dres ako ha. Piti jud tong chika ni Mr. Lim karon. Never pa ko napalpak sa ko ang mga diskarte oy. Unsa? Unsa ka? Trabaho ni pre ay. Unsa ka dira? Tungod yun ni mo ni ba? Unsa ka? Unsa mo tapon ka ng mata nimo? Oo, wala ko na. Agoy! Abi, sakit kayo pre. Unsa man na? Unsa dinitabo? Yun ani. Kagi. Asa itong chika diri abay? Ano yun to diri ganina ba? Ay, ito ara. Naradi ka na sa imburnal ha. At doon, tika. Impas ka sa kuwa. Pausa na siya. Nadaot mo guro ng tawana. Hello, Miss Beautiful. You know what? While ago, I found you so very attractive. By the way, my name is Mr. Lim. And you? I'm Christine. Nice to meet you, Christine. Okay. Mutag kamot eh. Ang sari ato? Ay, kuhan gani, mau ganito itong kaganina, samtang nagbaktas-baktas ko ba? Oh. I found you so very guwapa, magod kayo, good. Then mo to, murag na my heart went dug-dug-dug. Pangita, tika, nawala man ka dito, nabot, di ka diriya di ay. Oh, nabot ko. So by the way, di ka busy? Kasi mo ka ubad diriya. Dili man pud noon. Nalang ko'y ka-chat. Nalang ko'y dili. Ay, nakay-chat. Pero okay ra sa imo ka nang imbitahon di kag snacks ba? Snacks? Kung bakante ra pug ka. Wara good ganang kaon ra ba? Anything you want, everything you want. Ako'y bahala. Sige. So, let's go. Uy. Nakadagit-dagit ka ang aktor oh. Tara, maron na tindahan na. Ayaw kaulaw ha, ba't Gawin kadagit. gusto? Kaya basig mataha ka sa kuya, katasa ko kay Butan, gusto di man ko yung nanana nga to. Pwede may mga Andre boss? Ay, sige, sulod. Oh, dali, daghan may sila pagkaon, no? Mga biskwit, kuha, dali, dali. Sige, pamili kung saan mong gusto. Kompleto man. Siyempre, ako pa dadom, dili ka diri sa lugar nga dili kompleto. Pamili na dayon, saan man mo ha? Pagjibar, siguro. Pajibat, nagpila gini boss? Tag-size ra ni. Tag-size, draw. Ay, dara boss, sauce good. Sa pa natin? Ay, dalang kambyo boss. Ini. Mo na ni first step. By the way, Christine, di ba? Nakay bulsa dira ha? Naaman. Ay, isulod sa ragunis yung bulsa. Yung anim itong diskarte ganina oh. Kuhaan first step ba? Ay! Order patin! Basig, saan ba may gusto mo? Basig natukaan ka! Boss, unsay mga soft drinks niyo dira? Ako surprise rin. Unsa man na? Tandoy ice. Tando. Okay ra sa mo ha? Okay ra kayo. Okay naman. Hindi akong ganahan hard. Wag mo. Okay, isa. Okay, boss. Tara. Bre, pod. Ikaw rin, abre na. Saan mo tindiruan niyo? Ay, ako ba may pabriyon? Service ni diri. Sip service. Gani, kusgan ko. Ay, darante na. Salamat. Inom lang, kabalaka. Pila ganin ni boss? 15 ra na. 15? 15, ronday na dayo. 18 na yun, kaulaw tin. Rabos, rabos. Giatay 50 na pod. Butang sa itong sinsilyoan ni ba? Oh, tara. Second step. Ay, tin. Ibutan sa same bulsa, tin, bitin. Sulod. Final step na susunod ni ba? Mo na ni. Kuha na kayong mga stepping ni Pariwa. Uy, tin, norot, tamday mong pagkaon. Kaon ba ba? Sa pamipili mo, dira ah. Nako Ay, sige, dili. Ayaw ka. Naulaw ka sa kuha ba? Kanay nagaraya, tin, no, tilawin eh. Ayaw ka balaka lagi, dagan mo kung kwarta.
Piti yun si Ka, ani ba? Pila ganin ni boss? 15 na. Oh, kag 15? Oh. Daraw ay ka pala katin no. Pertao lagi. Naunsa naman yung style ni nga. Tibok. Kamu tapos kina ba diskarte ba? Kundi na lang Uy, nagunsa mo dira ah. Ay wala tin. Kan natin sige tin pagkaon ng dratin. Inom pamili lang jud tin ay kaulaw. Urot, minong na akong Cecilio. Urot, manimo akong Cecilio. Tin kaning butang sini sa imong bulsa be. Sige na. Oh, butang sa nadra. Oh, butang sa nadra. Busta imong bulsa? Dili man. Ya, nganong diri lagi nimo ginabutang sa ko ah? Namo gunay purpose tin. Purpose? Unsay purpose ani? Mau na ni. Wala ko ano good tin kanang Kay pag mahurot ni akong sinsilyo diri dira na kumukuot sa imuha. gusto ko mukuot sa imo ha. Sa ingon nimo? Agoy, palpak. Ay mali. Bastos. Puti kamay ka, Mr. Lim! Saman, patakara man ka istorya po di ay! Lahi nang dira kumukuot sa imuha o gusto kumukuot sa imuha. Minangyak man na! Kasi di ba sumbaga na na? Bahala ka rin, discussing ni! Nadamay bang kwarta sa imuha, bahala, tagam ni mo na. Ano istorya? Kailangan po proper grammar pre.